So muna itsura sa temple diri sa Japan no. Muna makita nimo diri sulod sa temple. Nata diri sa Torii Gate nga gamay. Karon pasaka ta diri sa temple. Naay temple diri duol sa among gitrabahoan. Atong tan-awon sa sulod niya. So para makita sa ninyo unsa itsura sa temple diri sa Japan. Medyo sa kaon siya yan no. Duol ra ni sa among gitrabahoan karon. So naka break time man ta karon. So ato ni sa kaon unsa itsura ning temple diri. Saka ta diri. Okay. Muna itsura sa temple diri oh. Na sarado siya so bawal ta mosulod diha. Des kasagaran sa mga temple diri, ang timailhan para mailhan nimo kung temple ba siya o shrine. Pag temple gani naay mga yunana oh. Mga uhaka ba. Sementeryo nila. Yunana. Kay kung tan-aw nimo lang sa iyahang tsura, mura ra siya go, parehas ra siya halos sa shrine. So kung mga laag tag shrines pakita na ko sa inyo ha. Manay temple diri sa Japan no. Ay mga ingon ani. Bati mailan sa temple ako diri. Kadalasan jud pag temple naagi jud mga tapad nga mga lubong ba. Torii Gate ng gamay yo. Muna makita nimo diri sulod sa temple. Nata diri sa Torii Gate nga gamay. Ako lang gisulod diri para makita sa ninyo sa itsura ning temple diri sa Japan. Muna palibot niya diri oh. Sa una sa anime ra na ako ni makita ba. Ni pwede ka magampo sa mga yung ani oh. Sila magampo man diri. Ana. Ni palibot dako dai siya oh. Libot lang ta diri. Mga lubong nagkasagaran diri yung ani lang lubong diri guys oh. Ako lang gisulod. Curious lang ko. Oh. Oh, di ba? Nanghid ko pwede man daw mosulod. Di atong gisulod tan-awon ra nato sa itsura sa sulod. Karon taas pahulay. Mo anta. Laglaag tag temple ug shrine para makita ninyo sa kalahian sa temple ug sa shrine. Halos parehas lang gid sila og kuan kanang structure ng oh. Halos parehas lang sila. Ano yung temple diri sa Japan no? Oh, yung anak siya. Iyo man ta kita ni. Kita ron tag salida ni. Karon anas duol na to. Oh. Ona. Oh, gawas na ta. Tan-aw ra man nato. Ingon tong hapon kauban ako pagampo didto pag itsa og sinsilyo. Ya di mo kubalohay sa puanan diri wala man. Okay, so nakita na ninyo mao sulod sa temple diri. Bang gisilip lang nako. Unsa itsura sa duol anang temple. Sunod karong taas man kog pahulay karong buwan December no. Laag ta sa mga sikat nga temple diri ug kanang shrine nila. Kuha ta tong mga fortune paper ana